Maayong adlaw! Welcome sa atong channel Bahakhak TV. Ang atong hisgutan karon mga kabahakhak, ang mga bisik nga hinungdan sa panag-away sa magtiayon. Mo na atong hisgutan ron mga kabahakhak. Kung ready ka na, mag-intro usata. Okay, welcome back sa ating channel mga kabahakhak. Ang atong panaghisgutan karon ang mga bisik nga hinungdan sa panag-away sa managtiayon. Unsa man kining mga hinungdan sa away sa managtiayon, adunay dagang hinungdan, di lang nato ni hotdon ang mga hinungdan aron aduna pay laing awayan. So unang mga hinungdan no mga higala mga kabakak sa panag-away sa managtiayon. Bisik kayo ni nga mga hinungdan no. Una, financial problem. Mo na siya pinakaunang problema sa managtiayon no. Ilabi na gyud ang matag usa sa managtiayon, walay igong income or walay mga trabaho. Mao na siya problema sa katilingban karon no. Walay mga income, ang ilang awayan mao ang ilang income. Tungod kay wala man sila income sa matag usa nga klaro no. So mao nay mga hinungdan nganong mag-away, financial problem ang problema. Ayan. Ikaduhang mga hinungdan, ang pagpabadlong sa bana o asawa. Dili man gyud nato na malikayan gikan sa pinansyal, munaog na punta nga rin sa pagpabadlong sa matag usa. Tungod kay matag usa dili nato malikayan nga aduna na sila'y mga kaugalingong kinaiya. Bisan pag managtiayon mo, bisan pag dagdungan pa mo gawas sa sabakan sa inyong inahan, aduna mo'y tagsa-tagsa ka kinaiya. Tungod kay managlahi mo og utok no. Tungod ingon ni ana, mauna siya ay makomplikit nga mga problema. Bisan pag managtiayon mo, magproblema gyud mo sa matag usa. So ang mahitabo niya na tambag ni Bahakhak mao ang pagsinabtanay sa matag usa aron dili mulala ang problema sulod sa pamilya, aron magmapadayonon ang inyong duha ka gugma nga gisaaran ninyo o gipanumpaan ninyo at ubangan sa simbahan ug sinaksihan sa mga daghang mga katawhan atol sa inyong kasal. Ayan po mga kabahakhak, naninuod naman tag-ayo no. Nguna na siya kanindot ang atong paghatag og inspirasyon kanatong tanan nga mga minyo sa kinabuhi no. Alang niya dong nga dalaga ulitaw hala, pagbantay mo daan kinanglan nga doon mo gitawag og IGP mintras ulitaw pa. Ang gitawag ba income generating project mura sa tag na sa kwara ni. So padayon ta. Ikatulo na tong panaghisgutan mao ang walay pagpakabana sa pamilya o walay pagpakabana sa matag usa. Mo create na siya dako kayong problema sa atong pagpuyo. Nganuman, kung wala kay pagpakabana sa imong mga anak, mag-ihayag panglakaw ang imong anak. Kung wala kay pagpakabana sa imong asawa, magproblema ang imong asawa, mangita na siya kaismiring huy. Kung balik ka part sa imong bana, kung ang bana walay asawa, walay pakabana sa iyang bana, maura gihapon. Mubalik gihapon na siya sa walay ayo nga resulta. Dapat ready na ka sa imong kinabuhi. Ang pagsulod sa kaminyoon, dili basta-basta. Kanang walay pagpakabana sa matag usa, isip managtiayon, samara na siya sa wala kay gugma or wa na gyud na siya gugma. Dili kay sama wa na gyud na gugma kung wala na pagpakabana sa matag usa. So ang mahitabo niya na dakong gubot or maguba ang inyong relasyon isip managtiayon. So sa may gitudlo sa simbahan, no? Bisan asa nga simbahan, dili ko litok kay kini akong content friendly content bisag unsa nga mga sikta pwede sila minaw ug dili ko magdala og pagdapig or pandaot no. Bisan unsa nga simbahan nagtudlo gyud na sila ilang mga membro or mga kauban sa simbahan nga ang maayong pagtulunan diha sulod sa pamilya. Tungod kay nagkinahanglan ang pamilya sa dili pabitaw ta magminyo, seminaron ang matag usa, pahibalon unsa man ang imong obligasyon kung musulod na kas kinabuhing minyo. So yun na nagkinahanglan kag pagpakabana, pagpanginlabot no. Ang pagpanginlabot lahi na siya sa pagpanghilabot ha. Panginlabot bot pasabot concern no. Gusto kang muhatag og maayong pamalandong sa matag usa kung ikaw ana-ana sulod sa kaminyon. Paghatag og maayong giya alang sa imong mga anak, paghatag og maayong giya sa imong asawa urbana aron ang inyong gugma adunay forever. Ayan. Ingon na no.
forever, no? Ang forever gyud mao ay pinaka-importante sa kinabuhi karong panahon na nga makahatag ta ni ana aron dili ta ma-behind sa nagkalain-lain nga mga hulga sa kinabuhi sa panagtiayon, no? Daghang hulga sa kinabuhi sa panagtiayon mao nang kinahanglan tag pagpakabana sa matag usa. Una nga mga hulga diri social media, daghan tang pwede ma-pick up nga mga problema. Ikaduha, sa gawas daghan pud tag ma-pick up nga mga problema pinaagi sa mga kidat-kidhat or mga kuan-kuan diya sa mga saybit-saybit sa kilid. Mao nang kinahanglan pagpakabana sa matag usa aron malikayan ang maong dakong problema. Tungod kung di ka magpakabana, resulta ang wala nimo buhatang pagpakabana sa imong pamilya. So resulta siya dakong problema. So mo to ang atong katulong ilisgutanan karong adlaw ang basic nga hinungdan sa panag-away sa panagtiayon, no? Mo na siya yung mga basic gyud kayo nga problema diha sulod sa pamilya. Ang ikaapat nga atong hisgutanan ang katapol sa kinabuhi, no? Kanang katapol sa kinabuhi mao na dakong problema sa pamilya. Bana o asawa or mga anak, pulos mo mga tapulan. Unsa man ang mahitabo sa inyong kinabuhi. Ang mahitabo sa kinabuhi sulod sa pamilya kung ana ang katapol mo resulta ka na sa dakong krisis sa imong pamilya. Ano man, kung imong katapol imo lang pasagdan, wala kay maunahuna nga maayo para sa imong pamilya, mo resulta kini og dakong gutom sa kinabuhi. No? Dakong gutom tungod kay unsa may inyong kaunon ug di mo maningkamot. So ang katapol daghan ang sakay. Una, nganong gitapulan man ang akong bana o akong asawa sa pagpanginabuhi. Adunay dako kayo kanang pangutana mga kabakak. Basin ang imong bana gitapol kini og pagpanginabuhi tungod kay aduna siya nasikpatan diha sa iyang asawa. Basin og nakabantay niyang bana nga mura magnaay kidat-kidhat ni saybit skili di akong asawa. Mura nagtapol-tapol siya tapol-tapol tungod kay nanii dito. So pinaagi ana nakahatag kag dakong distraction sa panginabuhi o plano sa imong bana or asawa. Ingon ni ana gihapon ang panglantaw, no? Kaya ang katapol adunay mga hinungdan. Nganong gitapulan man eh. So dako kayo nga mga hinungdan o angay tan-awon sa matag usa diha sa pamilya. Tungod kay ang katapol nagtangag kini o muresulta kini sa pagsilos o aduna nay silos, di ba? Kay naanay panagduda sa matag usa. Nganong gitapol man ka. Duda ang resulta sa pagguba sa pamilya. So atong mga pamalandong nining orasa o mga taknaan nining mong video mao kini anaa ang satanas or ang dautan nagpailawom kanimo. Tungod kay wala na ka sa focus, no? Nawala na ka sa focus sa imong panginabuhi. Naa na ka naka-focus sa imong pagduda sa imong pamilya. Kanong nagduda o gitapol man ka tungod kay mobalik ta sa atong gitawag og walay pagpakabana sa matag usa, no? Naagid siya ay mga gaway sa kinabuhi. Nganong ni resulta ka ani? Aduna siya ay mga gaway nganong niabot kas katapol. Gikan sa imuhang pagwalay pagpakabana mo resulta sa katapol tungod kay mahadlok na ka mubiya sa imong pamilya ug mulakaw dito layo kay anaa na sab ang pagduda. So dunindot kaayo siya nga talan-awon sa pamilya. Kay kung imo ning limot-limutan or imo lang ning ibaliwala, mo resulta usab sa pagkaguba o pagbulag-bulag sa matag usa. Kinsa man ang nagproblema, no? Niyan ang panahon na kung mo resulta na. Kaupat, kalima na ni nga utana ikaunom. Kinsa man ang pinakaluoy sa maong problema, di ba ang imong mga anak? Kung mo resulta sa panagbulag ang pamilya, pinakaluoy ang mga anak tungod kay magkabulag-bulag kini ug daw sama na sila sa mga iro nga walay tag-iya. Muna'y pinakaluoy. Muna nga dili nato paabdon dinhang puntuhan mga kabakak sa atong pamilya. Tungod kay kung mailawom na ka sa mando sa dautan, mawala na ka sa focus sa imong kinabuhi. Mawala na ka sa pangandoy, mawala na ka sa imong mga plano. Tungod kay nakasintro na ka sa mga dautan nga panghuna-huna. Mao na nga gikinahanglan ang pag-ampo. Diri ta mosulta sa pag-ampo or diri na ta sa pamalandong mao ang pag-ampo alang sa pagpatunhay o pagpalambo sa atong pamilya.
kinahanglan tang magampo tungod kay mao kini atong lamas sa kinabuhi. Mao kini atong gabay sa atong pag-inadlaw-adlaw pagkinabuhi. Mao ang pag-ampo, pagsalig sa Ginoo tungod kay mao kini ang atong sentro ug tuburan sa atong panginabuhi. Mao ang Ginoo. So ang gikinahanglan karon mga kabahakak, ayaw ninyong kalimte ang pag-ampo. Dinhi sa maong vlog, dinhi sa akong channel, puro kini mga tambag, hatag ug maayong kasinatian, no? Tungod kay kini mga kasinatian sa akong kinabuhi sulod sa pila ka tuig na akong pagserbisyo sa simbahang publiko. Mao kini akong mga kasinatian, ihinay-hinay ko paghatag nganha kaninyo pinaagi nining social media aron akong mapalapnag ug akong mapambit sa uban ang unsa man ang mga kahibalo nga akong naambitan gikan sa komunidad sa simbahan. Niadtong sulod sa siyam ka tuig na akong pag-uban-uban ug mga kaparian, kamadrihan ug mga layko dinhi sa among dapit. So manghinaot ko nga pinaagi nining mga mensahe nga akong gipadayag nganha kaninyo, hinaot nga aduna mo'y makutlo ug mapamalandungan nga mga istorya aron usab kini atong ma-apply sa matag pamilya aron mo resulta kini sa maayong pagrelasyon sa sulod sa pamilya. So gikinahanglan ang pag-ampo sa matag adlaw kay mao kini atong tamdanan ug giya sa atong kinabuhi aron moabot ta sa destinasyon sa atong mga pangandoy ug mo resulta kini sa maayong mga buhat. Kung nakaabot ka niining mga taknaa sa akong video, hinaot nga imong i-like, i-share at i-subscribe ang maong channel ug ang maong video aron mapalapnag ngadto sa uban. Ug dinhi na lang kutob ato na kining putlon tungod kay taas na kining maong istorya. Hinaot nga dili ka mapulan sa pagsunod nining akong channel ug ipang-share ang tanan akong mga video aron mapalapnag kini sa daghang katawhan. Kini si Bahakhak TV nagaingon kaninyo sa hangtod sunod ng panagkita. Bye-bye.